Merry Christmas mga kasama! Kada Pasko, gikay naman sa kadaghanan ang pagkaon. Maong karon, atong saron ang pipila ka food ideas karong Christmas. Tara, upani ko, mga unta! Kung naglibog pa ka og unsay idugang sa imong desserts karong Pasko o sa pagsugat sa bagong tuig, aniya ang usa nga pwedeng andamon. Kini mao ang macaroons. Dili lang sa mga bata ang ganahan ani, pati na ang mga hamtong. Dali ka kaayo buhaton. Kini ang mga kinahanglan. I-mix ang dry ingredients sa ka bowl. 1/2 cup all-purpose flour, 1/2 teaspoon baking powder, pinch of salt, 2 cups desiccated coconut. Samtang sa lain nga bowl, i-mix ang ubang ingredients. 1/3 cup butter, 1/3 cup plus 2 tablespoon brown sugar, 2 eggs, and 1 can condensed milk. Dayon i-add ang mixtures sa dry ingredients. Pwede ni i-mix gamit ang mixer o mano-mano lang. Next, ibutang ang na-mix ng ingredients sa macarons pan with paper cups. Ug pwede ni mo butangan og fillings. Ube or Nutella, optional lang ni siya. Sunod, i-bake kini at 175 degrees Celsius for 18 to 20 minutes or kung walay oven, i-steam kini sulod sa 25 to 30 minutes, then serve. Usa pa nga pwede natong himuon, mao ang munchkins. Sure ko nga ganahan gyud ang mga chikiting. Dugmo ka ang 10 pieces nga choco biscuits o gisagol kini sa 1 can condensed milk. Human og mix, i-form kini into balls or lingin-lingin, dayon i-roll sa desiccated coconut, confectioner, or colorful nga sprinkles. Diba? As easy as 1, 2, 3 lang. Na kay desserts ning panahon sa holiday season. Gawas ni Ana, human gitugutan na ang paglaag sa may Christmas attraction, nakalakay sa diha mga pagkaon. Maunang sa may Davao City Hall, ubay-ubay sab ka mga kananan o mas gitawag nga turo-turo ang ginadagsa sa masa. Masa ang lasa, masa ang presyo din hiya. Dinhiya sab sa New City Hall of Tangum sa Davao del Norte, pagkaon ug paglantaw sa manindot nga Christmas tree ug lights ang nahimong bonding sa mga pamilya ug magbarkada. Nahinabi sa Team RMN Davao si Maribel Nantin, taga Timog Visayan ug usa ka FGC youth leader, kinsa mapasalamaton uban sa iyang mga kauban tungod na kalaag na gyud sila. So karon first time jud namo nga nakalaag diri. So happy kay mi kay nakita na namo ang successful sa Tagum ug kanang malipayon kami nga mubalik-balik diri. Apan bisan og naa o wala o daghan og handa ning panahona, makalaag man o dili pa, ang importante, mahibala nato ang tinuod nga rason sa selebrasyon, mao si Jesucristo. Si Jesus mapinanggaon ug manggihatagon. Ako nang hinaot nga ato usab kini maangkon nga kinaiya, ilabi na karong panahona. Ubay-ubay sa atong kaigsuonan sa Visayas ug Mindanao ang apektado sa bagyong Odette. Mamahimo natong himuong mahinungdanon ng Pasko, pinaagi sa pagpanghatag og pagkaon, mga sinina, ilabi na mga pag-ampo. Dili man pare-pareho atong madawatan nga mga panalangin karong Pasko. Unta mamahimo tang mapasalamaton. Gamay man na o daghan, naa o wala. Giingon sa 1 Thessalonians 5:16-18, pagkalipay kamo sa kanunay, pag-ampo kamo sa walay paghunong, pagmapasalamaton kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Ako si Radyo Manrans Barbarona nga magtimbaya og malipayong Pasko ug mabungahong bagong tuig mga kasama. Tatak RMN!